Hello mga kapobre! For today's video mga kapobre, manguha mi og dabong! Let's go! So mao to, murag taga-bukid ragid siguro ang makarelate ani mga kapobre. Enjoy the view! Oy nga ni kagdi among palibot diri mga kapobre na mga saging, na ay mga kamuti, galay sa kamuti. So naagian naman mo ni nya tanawan ng balay di wala may tao. Nanguha na lang pud mi hapit og galay kay murag naibog jud kay may mga kapobre kay healthy kaayo tan-awon. Nag-unaw na friendship wa pagali og pananghin. Karon kuyugi mi mga kapobre mangalap mi og sudan diri sa kabukiran. Diri sa kabukiran mga kapobre diri na nato makita ang sudan nga presko sama aniya magipanguha karon mga kapobre. Pero ang amo adyong tumong karong adlaw kapobre kay manguha mi og dabong og nakaila ba mo dabong kana bitong gagmay pa nga kawayan or buntong nga kanang humok pagali siya himuon gana siya nguyong ug sa Cebu pa na himuong nguyong ambot wala ko kabalo og kamong tanan diri nga nagsubaybay namo og kailaba mo anang dabong nanay na nga buang diri sa lato-lato tanawa. Dayon while padulong mi sa dabungan nakagi mi aning galay nga perting lami be kani apayon butang agluya sibuyas suka na mo diri kay suka jud sa lubi as in ipambutangan og sili. Maotong sa pag-agi na mo dire, wa gid mi naka huna-huna nga di mi manguha kay murag naibog man jud kay mi healthy kay tan-awon tambok nya daghan kaayong pula. Lami man ni kay padugang man ni sa dugo mga kapobre basta pula nga galay. Taila mo ani, ka-relate mo ani nga ugway sudan gali lami kay ni butang nga ginamos kyun. Perting lami daog na nya nay bahawa na pili na matulog oy nga bagbikangkang mabuntagan na ta ana mabuhi pa ta. Bitaw karon kay ubay-ubay naman among nakuha nya. Tanawa ng nigo hapit na napuno pero sakto ra na mga kapobre ay kay upat ra man pod mi mangaon. Dayon diri nagpadayon miglakaw kay ang amo laging ipangita kay ang dabong. Since na naman taning buntong ako na siyang gilili dira kay murag nakakita lagi ko kanang dabong diha dapita pero dili dayto prank ra dayto. Abi bitaw mo radyo ko nakakita diha og dabong dapita nya kay gamay pa man kay wala na nako siya gipadayon. So niadto mi diri sa unahan ni padayon mi paglakaw. Nay na siglili diha jay talana jay. Ipadayon mi glakaw kay aning unahan na adjud mi gitiman-an dira nga dabong mga kapobre murag simana na ron usa mi nakabalik. Kay ulan-ulan magutong panahon nya nagbaha pud kagahapon so wala mi kabalik dayon nga nga adlaw. Kapag ka next week na mi nakabalik dayon mauto sa pagbalik na mo diri mga kapobre mao na niya mong nakita nga sa amo ding itiman-an no dako na kay siya dili na namo siya makaon kay murag kawayan naman jud pero nakauna-una ibe jud mi og tumba ana. Tanawa diri sa unahan man na siya nga kawayan mga kapobre buntong ba kana mo na siya gitiman-an na mo na pag niagi karon itubo na dali ra kaayo mo na nga banha mi diri nga pita kay maura jud na among gitiman-an para among utanon unya kay nahimo naman gud siyang gahi naman siya so sa palibot ani nangita na lang mi basin na apay kauban. So sa tinuod lang swerte kay mga kapobre kay nakakita jud mi kauban nga lami pa jud kay dili siya ingon nga dako di po siya ingon nga gamay nga as in mautan na gid siya. O kamoy nakakuha ani unsa man ninyo sa una unsa man inyong gitunuan gigisa mo na siya tawag nga og gisahon mo na siya pansit sa atong bukid di ba ako na siyang gihawanan mga kapobre para madali nato siya og kuha kay naman gid siya sa ilawom natabunan mao siguro wala po siya nakit-an og laing tao. So swerte kay Miki kami may nakakita labo kay ni siya nga pagkadabong mga kapobre lahi ra siya sa dabong nga kanang niwangon kini magong punuan na mo ni siya gitiman-an na mga budabong kay kanang kuan kaayo ba kanang tambok kaayo niya lami kay siya grano labo makita ninyo so napagi diri sa pikas at bang niya to ara pero medyo gamay-gamay siya pero okay na mautan na mo nang diri sa bukid mga kapobre no wala jud tay problema basta maning kamot lang jud ta makakaon jud ta ay kay dito sa syudad sus wala kay sinsilyo wala kay 20 wala kay gis na lisod kaayo kay dili kita kadali-dali og palit didto nakasuway bitaw ko atong pandemic mga kapobre nawadaan ko og trabaho sa pertigyong lisura og wala jud kay makuot-kuot nga kwarta
naka sa syudad may man diri sa bukid kay pwede ra ka mag suroy-suroy anang kaanutan makakita na kag kwarta. Ang diri gyud sa kuan sa city pertig yung lisura wala ka na i-zoom na nako gwapa kay siya nga pagkadagbong mga kapobre makita ninyo as in pertijud niya gupaha prebiyag napo diri sa Pikas galing lugitunon lang jud kay ang Pikas pero makaya ra na nato relax lang ta diha. Panihapon ni mga kapobre na jud tay panihapon ni mga kapobre grabe kay ka bless diri sa bukid. Basta makontento lang jud bitaw kasi mo kinabuhi diri ka uban sa imong pamilya mabuhi ra man jud ka basta ning kamot ka magardin-gardin magtanom-tanom karon mga kapobre ako na siyang gilugit gikuan gilugit og maayo kay nindot man jud ipukon kay napa man jud siya kanang unod jud sa ilawom ba manang careful sad ko kay ang sundang makasamad ba ya lisod na kaayo wadan niya tag isa kabuk-kabut marakuha na nara tanawan niyo makapobre unsa siya kagwapa unsa siya kalabo puti kay siya mga kapobre grabe jud perting nindota makalipay kaayo nanatay sudan karong gabi kami gud isa gid mi kagrupuhan ang uha aning kuan dabong ning ana siya may sakto pagkadabong dili siya gulang di pud kay siya ingon nga kanang bata pasad kaayo so ibutang sa naton dali sa nigo kauban sa tong galay malipayon na kay manong dayon dirita sa Pikas grabe dugay bi kana ko nakuha mga kapobre pero enjoy lang ta ingon ani gid siya pakwaon basin day makasuway mo sa inyo ha makauli mo sa inyong probinsya i-check ninyo na inyong mga kawayanan diha or buntungan kay naa gid nay sudan kaya diri man good unsa ni kanang season ra sad ni ang atong dabong mga kapobre basta July naghuwat biya gid mi nga moturok na kadumdum mo anang uhong o kanang ligbos libgos ba na wala siya og sa English pa na kay mushroom mo na magiatangan karong bulana kay season biya na karon July ug August basta ting ulan na ambigi na sa ilawom sa kakahuyan karon mga pobre dugay-dugay jud ko naglugit ay tanawa pero hapit na siya maibot kinahanglan lang gid siya nga tusukon pa jud sa ilawom ug maayo para maipo na gid siya bitaw didto lang na siya sa side nga dapita kay lisod og diri dapita namang gud siya nakwan na siya nababag bitaw nga kanang kawayan sana patay nga kawayan so pero padulong na jud siya makuha mga kapobre ingon ana ka blessed diri sa bukid mga kapobre dawa perting puti tambok ay probiyag no lain may dabong nga niwang mga kapobre ay niwang namin makuha mi diri sa unahan na niwang sa to siya klase nga dabong diri pita mga tamo so mo na napadayon nami dito sa unahan dahil diri mi nakakuha ng taas wala na nako gipakita kay murag medyo taas-taas na gid atong video ay pero enjoy biya kay magsuroy-suroy sa bukid labi nagbag-o kang uli sa probinsya karon hapit mi sa balay nilang Inday naabot na mi diri niya na mahinog nga nang gipakaon sad mi so diri ninyo mamit ang mama ni Inday og iyahang papa ilahaning balay diri galing kay samahanti ra pud sila diri mga kapobre atong nangka ato nang pahiran kay tagukon pa man pero lamin na siya tamis na biya kay mga pobre kanang unsa ni kanang dagko siya glusok pero mura siya gluspad tanaw no pero tamis kay siya dayon nalipay kay ko kay gutom man mig inungad-ungad atong dabong so ni rest sa mi kadali diri sa ilahang balay mga kapobre kauban siyang papa ug mama actually kanang mo gid ni iyang papa balay sa iyang papa ang giagda po na ko sila kaon kay manan po sila kaon kay sila mananog so ginji sa namo mo nang kadre mga kapobre usami mo proceed dito sa unahan sa suba kay kinahanglan adto gid mi sa suba after ani kay dito mami maghinlo sa dabong kay dapaw man kay siya og walay tubig so mao na ni siya diri namin dapita nagiyahay nami og panit ni Inday cookie ni friendship manang isa-isa gid na na para dali mo human gitag sa tagsag assign gyud maayo so makita ninyo ing ana kapresko pud ang tubig diri di ba kinahanglan na siya bukon diha para makuha na iyahang kuan cover kay naman sa ilawom ang unod unsa may ngalan ani sa inyo dabong raba mo dabong maguni ubod sa kawayan ang cookie di gina ko siya pagamit og sundang kay na isod na maapil inyang tudlo na mo ni mga kapobre so ready na ni para og makihapon naman jud namo ni siya nahuman amo lang siyang gihinloan dayon ang among buhaton karon after ani pag human na mo hinlo muli mi sa balay unya amo siyang kanang gutad-gutaron daan ugma na lang namo siya lutuon pero
kinahanglan na siya laphawan karon mga kapobre. Bahala gabi na makatulog basta kay nahumana og laphaw kay ug ugma pamanggod nimo siya kuanon mura manggod siyag mo kuan mo lagom na siya ni kaugma puti kay prebiyag as in pating nami adjod. Dayon atangi ang among pagluto ani mga kapobre kay natay lamian nga pamahaw na mo ni ibutang na namo na diha unya gabi na jud mi nahuman ana. Makita ninyo nga anino sa suga pero puti kay siya tanawon no as in presko kay siya tanawon di ba? Then mauna ni pagkaugma, let's go magluto na ta ni mga kapobre aron makapamahaw na ta. Patingala mo ngayong yellow na iyahang color. Yellow na iyahang color mga kapobre kay amo man na siyang gilaphawan daan gabi para inibuntag sa sayo anin na din mi aning kasagbutan magluto mga kapobre diri mi magpiknik. Nagdala naman mig lamas, amo na po na siyang giandam pagkagabi para na kabuntag. Ready na jud para magluto mi. Karon enjoy ninyo ang view mga kapobre. Ang balay nga inyo nakita mga kapobre mo na balay nilang Inday. Di ang bungtod mo na siya kuan mo na siya atbang din kini nagkanta-kanta sila while nagluto ko tanawa ingon ana mi ka enjoy diri sa bukid mga kapobre na nagdala luto-lato basta lalan jud bitaw lamas ay asin na ay bitsin apat sa kayo pero diring napita mga kapobre ug wala kay asin mahot nang kag asin usay kag bitsin perti naging layuan ninyo palitan kinahanglan maadto pa jud ta atong highway para makapalitag asin nya sugoon mo sa inyong mama ug papa mahotan ang asin manhi pakatama to pakatag kuan ani highway nga perti namang layo so kinahanglan og makatugbong tugbong jay term no mao ginay tugbong ang term jud na sa kanang karaan sa una makatugbong ang mga pobre sa bukid magpalit og daghang asin magpalit og daghang ginamos og bulan kay maoro man jud kalipay nato diri sa bukid di ba karon while hapit na naluto, kinahanglan butangan jud na ako na siya gata mga pobre. Lamas daan, dayon luto naman na siya kay gilapawan naman gud siya. So dali na lang jud kaayo. Butangan na to na siya gata para mas mulami pa jud ang atong kaon sa pamahaw mga pobre. Butangan siya asin, butangan na ako siya bitsin gamay wala na ko nigpakita ninyo. Dayon after ana iluno din nako ang gata. Espiso kay nga gata mga kapobre. Gata sa presko nga lubi. Di ba? Ing ana ra jud kayo, maghago lang jud ta diri sa bukid, di ta mapasmoy, makakaon lang tag kanang kalima sa isa kada. Api na snacks ana na tay balang hoy diri og mga saging, mga salag-on daghan man kayo. So after shake na to, ana mga kapobre, so marag ready naman jud kaayo luto na jud na kay maot man kay pabukalon maayo ang gata. Sugbaan na to nagbulad mga pobre dato kay migbulad karong adlaw no. Kay lami man jud pud ang pinika so nagitay kwarta mo palit man jud tag lami nga bulad di man jud nato na malimod lain po kay sige lang kita atong sigarilyo nga makatangtang og ulo og naa jud tay kapalit kay di kita angay magtipid sa kaon kay lawas baya gid atong puhunan og natay kapalit jud tag pagkaon kay sa karne mas minut ang bulad kay healthy dool sa kidney bitaw mas lami jud pud ang bulad mga pobre basta naiutan so karon kinaluto na matong bulad naluto na tong dabong dili jud na nato magpaulahi atong kanon nga pinaka the best jud diri sa bukid kanon jud nga mais gid lig-on og busog brato healthy pagyud kaayo kanon so karon mga kapobre unsa na orasan sa inyo ha ali salo ta man yo udto ta man hapon ta mamahaw ta dala na ni tanan kay isa ka planggana ning pinirito ginataan nga kawayan dabong mga kapobre so karon mga sa ta magpalaway sa ako ninyo pero og makauli bitaw mo sa inyong probinsya so lahi ra gud ninyo ning recipe pati medyo lamiya ay healthy pa kayo pagkaon nato diri sa bukid di ba ipakita na to nga bisag video wala pa na monetize ang atong mga vlog diha mga reels diha basag video lang gud ipakita na to ba nga kanang ani kanindot sa tong bukid mabuhi ta bisag walay kwarta pero kinahanglan ta na asin nagbitsin ha dili na lang gid pud ingon nga wala gid pud ta bisag 5 centavos pero kana man gud atong mga mais nga tinanom pwede man ta magbaligyan na makapalit tag lami og sudan unya makapalit pud tag asin og bitsin kamay kape kay mo bigi na atong kinahanglan diri sa bukid unya karon mga kapobre parenta sa pagpangaon ani ako gauna-una jud ko ani kay ngano manampit ra ko nila ni humana ning nga video kay og si Inday pa man god day ayaw ko apila sa video kay makita man god nga akong pungit dako kaayo na probiyag dili man gyud pud ikalimot ang lawas
Pero ako jud mga kapre hilig jud kog luto-luto. Thank you for watching. Bye bye. Love you all.